Usara ni pakai bota-bota tu ini kanak-kanak ni wika kira mo saru sauliw no. Kasi kung ito niya rang mango, wala nga ito na ten. Pagka niyo kato na yung ni mango. Kaya ni karua, wala ba kang tuyo ka na paket, ruwa nga na dola. Kung kayo wala na san quick, sa sauliw, wala nga ito. Ano kayo warita kabikin? Ito ko, iliw, ray to toka. Ini tambah nila. Tambah di buat, tapi ya ta peseta kana fruits, Wadi yang peseta. Kalau nana kira-kira nana paket yang di warita kabi kemuni. Na paiso ni tiko, na ten. Rega mo nani tambah di paket. Paket ten. Ten lama kay kung kay tiko may malat ten kay bukira, onan kay rega. Dobi na kaya sobat tiko na lama ni paket ni ten ko rin mo wakali utaka. Rega ko lay dam timbo. Espatane. Espatane. Espatane, o questa na na espatane mo kwe artificial sweetener. Pwede wakam kami na saranga di ten. So naman yo sa mix kami na ten, sa niya kami wakam suka. Sakam kami na to. Kwa saranga wakam kami tani ko, kwa saranga naman mo. Ko nang mo mo si mo. Espatane. Espatane para kan naman. Ni wasabi ko mo. Espatane. Saka kanat kinabakan din dito. Diyo ko So tiyaw. Sawan di taki. Diyo ko sawa buken sa tikukin na tamatan ko. Narelati ko nang po ginalew cancer. Doon na ni mix ten, na nibigyan na paket de baka natin. Kalau naman yun, di ka na lew nga ni namubaka na taka, na lew di ka na ramya dobi ko na. Espate, sa wandi tak. Kalau saya bikin sa wandi tak. Ni ako ay sa wabuken sa na lew nga ni namubaka na taka, na wani ngono. Tigo kinan espate, na lew di ka na ramya dobi ko na. Cancer. Pero may naman. Kaya nang maniko, kaya wala nga wana suka, na iba mo naman itong suka. O cook, ito talaga na kahit ibubuan na espatay. Kaya nabalbali, rona ka ta sa natambog ang niko, usawa siya titikon, na tinibol tamad na bimbalikin. Sa rusa tiko na nukutama, tabag siya na gira kilakan. Kilakan mo sa siya ni nabog yung nakalikuan. O cook, kaya siya wala nga,